is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahiya, oy! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Kami mo dahil sa aking nadahigon umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbon of Junior! Oh, Bernie Bitok Bitok! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubukog kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Good morning! Ay lagi anak sakit-sakit na gini mo. Kaya na yung Good morning! Ay ma-hurt dahil sa isang buntag. Maayong buntag Mindanao. Maayong buntag Visayas. Magandang umaga Luzon. Magandang umaga Pilipinas. Good morning universe. Good evening sa US. Good evening diya sa Middle East. Sa Middle East. Good evening diya sa Europe. Diya labi na sa mga diya nabita sa Switzerland. Kumusta ka mong tanan? How are you? Malang hinaot kami nga naka mo sa maing kahimtang nini nga buntaga Huwebes. Pebrero 4, 2021. Ano yan na po ninyong mga kagahi? Ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok. O kang inyong sulugon sa kahinan, Art Bonhoff Jr. Morning! February 4 ron. Pebrero 4. Takay ko happy birthday Abe. Sino ba nag-birthday ngayon? Ang atong palangka, ang barkada ni Ella. Ay, oo nga pala. Si Happy, Royalyn. happy birthday Arjed Royalyn. I love you very much. Tito, can you greet me tomorrow on my birthday? Ayan na rin sa Royalyn, happy birthday! Ang barkada o ka-chatmate sa akong anak. Lahi na ginakaroon panahon ng yun. Happy birthday to you! O sa tanan mga nag-birthday diha. Happy birthday! Labi na sa akong brother nga unsa nag-recuperate karon diha sa ospital nga si Colonel Richard Garcia. Get well soon. Happy birthday noble sir. Happy birthday. Boss, happy birthday again sa tanan mga nag-birthday. Happy birthday ka natong tanan! O siyempre sa tanan mga ginikanan nga early morning kapaminaw na sa gahi ni Bay. Salamat kayo sa online, sa home radio na nag-text na ako kagahapon. Burn, sabak ka sa mong silingan, so ni balhin ka diha. Naka-home radio na sila. Thank you po. Salamat. Salamat. Imad. Isa pa lang galing may ka-oras. Oh, ya tulo pa kami kabulan. Tulo pa lang galing may kabulan. Salamat kayo sa inyong pakiguban kanamo ha kanang kuan gyud. Kanang alang og tungod man ni kaninyo, impormasyon, Correct. kalingawan, ug uban pa. Correct. Salamat kay sa inyong tanan. Og kanang good morning dia kang Ma'am Girly Apia Ma'am Girly. among station manager. O kang among technical director si Chief Dodo Sinadhan. Good morning. Siyempre, tungod aning programa, tanan po programa, nausap na po ng ilang style. Ha? Oy, teka muna. Uy, di ba istorya na tong car seat kagahapon? Oh. Suspended. Suspended. Suspended ang mga taga-LTO. Dili. Suspended ang pag-implementa sa car seat. Oh, tarong nga gani na inyo ka na mo yung suspended kay Ang car seat nga pag-implementa. Ikaw, tungo na sa ABS, kapila ka na suspended. Ngano ikaw, wala po ka na suspended. Ay, suspended. Ana, bagong reporter pa ko kaniadto.
Ya, kabalo ka sa mga kasagarang rason. Na yung mga jelly bilen. Ay, syempre, ano magina, mga jealousy sa ato, ang mga jealousy sa, ano magina, Sa mga bintana. pag ikaw galing, daghay bashers, daghay mga gaselos, daghay gasombo, meaning to say, nayanig na sila sa imong style. Meaning to say, kuan ka, na kay cool ba ang gibot, kay kung wala, paragod sa artista, kagay art, ang artista ba? Kung wala galing chismis, walay kuan, wala na, laos na na. Publicity, whether good or bad, is still a publicity. Ana. So sa upang gingon, cancel sa daw ang kuan, car seat law. Grabe yung mga mall, paspak yan, no? Inabito tagang mga negosyante, abtik na sila. Pag Car seat! Di istorya rin. Car seat na. Aos sale. minya. Sale dahil. Aos minya. Nagpagawas ng car seat. Car Di seat. ka ito tanan. Na ay extra small, medium, extra medium, large, extra large, o pre-size. Grabe. Ana. Wala lang, ay customize, ha? Oo. Grabe. Uy, Pero wala. pag cancel. ka dito, ya, putot ka. Balik mo ito. Oh, easy. Nanasa. Taruhan ay mong word nga putot kay makasakit na. Petit. Kaya taga Westwoods ko. Taga petit. Pitit ka, di ka tangkad. Di naman ko 12 years old, sir. Si Dagol bitaw, car seat man. So muna karon suspended sa. Pero atong uban namalit na o mga car seat. Good morning, diha kanimo, Ma'am Joy Martinez. Grabe gid si Ma'am Joy. Oy, kanang kabalo ka, ma-inspire ko ani nga naa sa US pero permi yun every day. Kabalo baka kita na ako kung fan page atong kuan, atong insights nato. Dagang kay ta sa Middle East o usap po din dia mga taga US. US. Yan, Mga salamat. OFW. Mga OFW. Kaning amo mga barkada o mabarkada pa. Pero sa ako alam mo makikbarkada, ayaw kang Bernie. Hoy! Size 12 ko, size 12. Size 12 akong TL. Ay, size 12 ako, size 9. Panakod ako ng tiil aron inon. Raquel, may kasabihan nga pagdakog TL. Dakog Bidyas. Raquel Lapot Aloro, good morning. Oy, si Kuya doon sa Yuhan ni Mata, oy. Reniero, si Reniero. Reniero Niese. Kaya Si bugiro ka na siya. Comely Commissioner Niese. Nagpalit o kuan. Kanang ATV. ATV. Ana. Tao rin nag-cable imong ATV. Good morning dia. Kang Yuan Tiana Ziara, good morning. Pa-shout out ko kang Ma'am Matet Lizada watching from Canada. Grabe na to mga kuwan dia. Correct. Katong na yung mga trabaho na nag-duty karon diha sa iyo kayo, dili na magpasalamat ka Lord. Dapat mo matakan, yes Lord! Na ako'y trabaho, thank you Lord! Kaya dili pareha ning mga tagapal, nga mga 2,003 ka empleyado na po. 2,300 gitang Ang magtangtang pa lang, di ba? Actually, gitang-tang na in principle. Actually, tinood. 2,300. Ihapta. Sa grabe. ABS-CBN, 5,000. Unya, ang PAL, 2,000. Kana na. Unya, sa katong uban pang mga kuan. Moni karon lagi. Text na ra ba sa ako ang PS Bank? Pangdamay na meron. May text sa imong PS Bank. Nag-text na. Good morning dia kang Sir Jesse Gaan sa First Valley Bank Pod. Mas may ang PS Bank ni text ra. Mas cool ba ang kuan OIC gapanawag yun. Sir Joey. Si Joey sa Kilayan. Koy. Agay kabalo nagi kuan ng koy nimo ba? Ana diha ko. Ako'y wala pa ko naningil koy kanang nag-remind lang ko koy. Unya pinaana naman po ko diha nga. Ma'am, pwede istoryahan mo si Jeda lang sa ma'am. Ipasa sa asawa. Okay, unsa busy ko man ako'y meeting na lang. Nakakwarta ko ani pambayad sa ato mga bayro nun. Ana, kay kabalo ka ma'am, tulo na pud may kabulan kapindiri man nga ga duty pero way bayad. may pala si Chip Dodo day. May pa Chip Dodo. Ana diha. Ay bitaw ay lingaw-lingaw rin mo kay kabalo ka. Nay kanta man to ni Juan ni Freddy Aguilar. Tawanan mo ang iyong problema. Ano lang nga kanta? Kabalo pa mo na millennials, so kabalo lang nga kanta. Bay, i-revive na to na bay. I-cover na to na, ipakanta na to na. Tawanan mo. Ipakanta na to na ni Jerbel Ann. Sus, grabe mo. Jan Ay, Sivero, Razaldo, good morning from Abu Dhabi. May Fernandez from Bacolod City. Uy, si Ma'am May pala ito, yung ating yun sa, ito ba yun yung ating product specialist sa TCK? Sa TCK. Good morning ninyong tanan. Malipay kay mi nga
bisa mo greet lang mo niya o pata nakita in person. Yes. Lahi among kalipay. Meaning, Correct. kamo manggod ang nagunsa, kamo manggod ang nakabantay nga hiwi ang tarpaulin sa kulikod. Ayuha ganin na ninyo dahil state, maka-appeal na, maka-affect na sa tong image. Nga Dili man na sa angle man na siya mong kamera. Straight man na siya, sa angle man na. Angle nga, bisag unsa, ganina pa naghihimo ni Juan. Hindi madala. Gitext na ko siyang email eh. Siya Siya nga, tarungan ang kuhan likod ni Sir Art. Okay. Madaot yung Ay kabalaka ko magsugo na nagsweldo, butahan ko nag-LED LED TV ako. LED ba na siya? LED ba na? O, tingga. Oy. By the way, na-issue ron. Na isa ka issue po karon, di ba karon actually gipagbawal ang plastic. Pero nagyapon silupin, mga na. Kasi katulo ato niya, personal na siya katulo ato. No. Ana, Ha? wala oy, kalimutan ni mo. Depende man sa Kay after a year, di lang ingon nga kanang kuan, wala o na gyud iban na gyud ng mga plastic o straw. Sa Davao, bawal na ang mga plastic, ang mga putos tanan, bisang asa. Mga tanan, ha? Diya sa Cagayan de Oro, supot na. Supot. Pero napakit nung silupin nga gagmay kay tarungon natin kay ang supot sa supot man daw, supot. ang sa ato giputos pa sa ila galaylay na. Supot man tayo masabot, supot. Lato na supot. Wala pa ning supot. Ana, ha? Oy, good morning na katanaw si Ma'am. Pagtaro na kay kita ni Ma'am Girlie oh. Excited ba kayo si Ma'am Girlie? Kaya unsa? Kami ba kanang sa home radio oh, ha? 93.5 ha. Feels good to be home. Mana. Correct. Ya kung dili ka feels good to be home, palaboy-laboy ka, homeless ka. Ana, maludaing unsa imong reaction pud aning issue aning Bernie rong buntaga. Unsa issue? So kani ang straw kay Tanang non-environmental tsurba. wala na gyud, wala on na daw na gyud. Sama sa ang paggamit sa mga straw o stirrer kanang pang-ukay sa kape nga plastic. So tilaan na lang nato ni. Muuyon ka ba ni ini? Ang tubag. Oo. Kinahanglan lang nga tanggalon ka lang. Kay palanggaw na to atong environment kay di ka na malata. Dili. Listen kayo, unsa ang pagsupsop nga wala straw? Tila-tilaan na to na. Og ikatulo. Depende sa imong amigo kung mulutaw siya. Ha? Plastic man ni. Depende sa amigo nga mulutaw. Mulutaw. Plastic man. Mawa? Plastic. Depende sa imong amigo kung mulutaw. Traidor. Katabang best friend kayo mo tapos Pero let's talk about this ha. Kani, naamang yun tanan sa to. Usahay gani, mo ginabaliwala nato ni. And this is a very good opportunity para sa atuang mga katauhan, labi na nga nasa mga baryo, nga naay mga pangutok o panguna-una nga pangnegosyo. Sugod na daw mong pangutol ka mga nigpis bitaw ka ng gagmay pa kaayo, kanabitawang linghod pa nga mga kawayan. Maunay inyong i-produce. Maghimo lang mo anag mga tag-usa kadangkal, straw na siya, tarungon lang ninyo, mabaligya na. Sure ko. pero sa tinuod na lang dako po dyan nga challenge no. Kasi siyempre naandan na bagyo nato kagay eversion for how many. Kung naandan naman good, muna kasagara usa sa atong mga problema kay baliburan muna na ba? Tapos lalimang ka dili ka magamit og straw. Pero siyempre mahulog na sa ni karon nga bring your own straw. Hindi naman sa disposable. Pwede man ka magdala ka og, for example, kung naanad ka nga magdala ka kutsara at tinidor. Pareha ni Ate Jervel. Anad ka dala ka. Nagi siya ka ng metal nga straw. Dala-dala ginan niya. Ana. Ang problema lang na, di para sa toothpick pwede ibutang spitaka. Kaning straw lisod ni ibutang spitaka ni. Hoy, naay foldable. Naay foldable? Talaga. Naay foldable. Ana. Uy, ipa-check diya kang direktor. Kaya niyang suga. Dili maklaro ang naong ni direktor kay ang suga na sa likod. Kay mura siya santo bay, pildigo niya si Santo Papa oh. Na. Wapo gyud si direktor ba? Direktor, ato sa ripayo. Ang suga direktor sa likod kay mura kag na si Cristo. Mura kag anghel kuan. Nana po'y mamimuhan nga imong trabahante ani diya sa DNR direktor. Ana, kani inyo ginagina sa butay si direktor ba?
Grabe. Kabalo ka usa sa gini nga nung unsay nakalaysan sa gahi ni Bay. Oh. Kita ra gyud sige ngani nga mo interview mga regional director. Oh. Unya. Muna mga regional director ganahan kay sa ato diri magpabalik-balik kay Oh. kuyo do kita mag-interview kay bibo do kayo, lingaw kayo, Oh. direct to the point. Oh. Dayon siya nga sir, buti gid dyan sir no kay masaya. Ang yung iba sir parating galit. Ayaw na ba? Ayaw na lagi, ana lagi. Ayaw na lagi kay din maunsa na punta. Muyo na po na sila nga mga inoon si Bernie Hilas. Ana Hilas. Usa na lang kag mo 3 hours. At least kami dire, ako na damay lamang ko sa kahilas kaya ako unsa mayo ko kanang clean living mga. Wow! Wow! Sagi pag clean living ni mo da. Shut up. Ana, clean living. Pareha mi ni director clean living. Wow! Ha? O kana ni Clean. Mo nang gingon nga Kana. clean living individual Ay, with pious character. Ang suga sa kanang dughan ni director ni Igo. sa bintana, Sa- sa bintana na. Kaya naman gusto na mo nga si director o among interview niya, pugi yun. Oo, gwapo tisoy. Oh, sayang yung pagkatisoy kong binuang. Director na po kami muhan unya. Yung nana. Anyways, magbalita sa tama kagahi unya ato dayong isulod kay importante kay kini. Labi na ni ato mga gipangisgutan karon. Importante kay kini magbalita sa tama kagahi kay importante kini nga masayren yung mga impormasyon. Balita sa taas, standby! Aniya na atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod kanato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C mapalit sa mga nagunang butika, halos tanang butika sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro. Ana-ana ang ato ang Cherry C. Halos sa tanang mga butika sa mga barangay naapoy Cherry C. Ila lang Cherry C katong perming ginayaw-yaw ginayawit ni Art Bonhoff Jr. sa gahi ni Bay katong naay kamo-kamo extract with zinc. I-search niyo unsa nang kamo-kamo, di ba? Ha. Grabe kini ka power. Cherry C para mas healthy and COVID free. O kani ato mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang 5 kamiyembro sa NPA sa engkwentro sa Bukirong Bahin sa Taguluan, Lanao del Sur. Ang mga namatay, 4 ka lalaki, 1 ka babaeng Amazona. Suma sa mga sundalo nga naa sa 30 ka NPA ang ilang na engkwentro sa lugar nug na recover gikan sa mga rebelde ang klase-klase mga tag-as ug di kalibreng armas. Patay ang 1 ka lalaki human misukol sa otoridad sa pag-serve search warrant sa paghupot og illegal nga armas sa Pangantukan, Bukidnon. Suspect Edward Sevilla nagpabuto una sa iyang armas. Nadala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Na-recover sa suspect di lang usa kundi klase-klaseng armas ug mga bala. Gahi nga balita. Giposil patay ang usa ka empleyado sa provincial government sa Labangan, Zamboanga del Sur. Biktima si Darwin Adamos nga deputy checker sa Provincial Environment and Natural Resources Conpenro. Suma sa mga pulis nga nakaangkon og daghang pinusilan sa lawas ang biktima nga naa sa National Highway sa Barangay Tawagan Norte adtong higayuna. Nakasibat ang mga suspect nga riding in tandem. Kamulo pagyapon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa krimen. Gahi nga balita. Na-recover sa Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP sa Rion 11 ang shabu nga balor kapin 2 million pesos sulod mismo sa Davao City Jail. Ang 26 kaputos sa droga nakasud sa Silhig Lanot nga gidonar sa usa ka religious group ni atong Disyembre miaging tuig. Na-discover ang kinihuman sa final inspection bago ipanghatag sa mga inmates ang mga nahisgutang silhig. Pasakaan o kaso sa kapulisan ang tanan nga masakpan nga may kalambigitan labi na nga gitrace na nila gisubay kung kinsa gyud ang gadala sa maong mga silhig nga naay shabu.
Gahi nga balita. Arestado ang usa ka hold upper sa Barangay Poblasyon Mother, Cotabato City. Ang suspect si Basir Talib nga nang biktima og usa ka misis nga gikan sa bangko. Gigamit sa suspect ang usa ka kutsilyo sa pagpanghulga sa biktima. Gigukod si Talib sa nakakitang mga traffic enforcers. Mao gito yung apelyido. Nabawat kaniya ang cash. Gikan kang Talib ang 400,000 pesos. Gahi nga balita. Ito kanina. Nabay isa. Napabaysa. Gahi Kami lang kung binuwa na nga itong balita. tama. Kisortiste na sa tama na sir. Tama na. Voluntaryo niya ito sa police station ang vice mayor o upat kakagawad sa Isulan, Sultan Kudarat. Umanahibawan nga doon na sila yung warrant of arrest. Ang mga opisyal, mao silang Vice Mayor Lord Dean Castillo. Mga kagawad nga sila Rene Aristosa, Blit, Katuhano, Gina Belmes Dael, Ryan Dumaran o SKX Officio Council Member nga si Clarice Lagdamen. Ang mga naistorong opisyal ga tubag kasong graft. Nakapian sa gileon ang mga suspect og tag 90,000 kada usa. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Gusto mo na nga sige mamugngisi dia. Ora! Happy Happy Thursday morning, happy. Alas 7:11 na sa atong oras. Nigawas na si Haring Adlaw. Medyo init na. Ito na po ang iyong inintay mga kaibigan. Ito po ang Buwelta ni Art. Ano na Mr. Ito po ang Buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, kapila na suspended pero di 3-time KBP Golden Dove awardee Mr. Art Bonhoc Junior. Good morning ni pod nimo diha. Oscar Samson Junior. Vuelta hatod ka nato. Dalian na huro sa ako ang unsaw. Lami kay pantulak man kuning sa labat gud. Pantulak. Oh, baka naman may mga salabat na product. Pwede na mo endorso si Kagahi Art. Oh. Sa labat yu ko every morning. Oh, tanawa. Salabat. Mga salabat boys. Alam nyo na. Katong unsweetened. Pakinamin. Hatod ka nato kini sa Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay, sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso sa mga espesyalista, especially sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl Bularon. Cherry C! Para mas healthy and COVID-free. O katong tanan nga sige abre-abre sa ilang mga Facebook kuya kalit nga moagi rin pindutan butang na yun sa cart bayaran pag abot up to 3 ha sa baligya online kita magbinantayon para di na muduol sa mga police station dili dayon ta mutuo diretso para di na punta dayon maperwisyo. Sa seller magsukit-sukit para ato pong mapalit, ato yung magamit. Negosyong online na uso, pero di puro unta kini maghatag sakit sa ulo. Mas samot pa, gipadali ang online shopping. Tiaw mo na sa mobile apps, puros na lang ka clicking. Pina-istin nga, clicking. Nindot sa hulagway apan inig-deliver sa iyong balay. Expectation versus reality ang imong ikamahay. Pilion nato itong mga legit. Ilabi na kung ang palito nimo gadget. DTI nagpagawas o gabayan. Aron di kita mailad sa uban. Presyo lang taon. Kung layo sa original price, magduda ka na para sigurado ka. Ratings o reviews, basaha, bisag, piot. Para di ta magkagot-kagot sa tumang kalagot. Bitaw, sa mga mamaligya ay online, kami, sa gahay ni Bay, kaninyo, saludo. Labi na sa inyong diskarte o grabing pursigido. Pero, pahimangno, ayaw po apilig pangilad. Aron ang inyong mga customer pohon, won't be sad. Busa sa tanang mamalitay, online,
be wise. Para kwarta, di makompromise o pag-abot sa gipalit nga produkto nga buod quality. Mukaging ka, murag ice. Time. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana. Di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmacia Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Kami mo dahil sa akin nga dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok. Kainibay. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Na nag-text ako, bahalag mo text ang bangko, basta perminti lang gahi, pandamay ka. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. O yung sulugoon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Oh, gosh. Dapat bang ipagbawal ang paggamit sa mga straw o stirrer pang-ukay sa kape nga mga plastic? Ang oo miingon og 84%. Oy, mga environmentalist. Ganahan si Direktor ani, ganahan si Direktor. Ang niingon og dili oy, lisod kayo. 3% ra mo. na. Mura mong followers ni Lenny. Ang 13% ningon, depende sa ang amigo kung mulutaw siya. Mao na, mga plastic, malay man ang plastic mong pasabot, ang amigo man ang plastic. Mga kagahi, Oy, gipamando ba karon sa Department of Environment and Natural Resources o Yes. DNR ni Secretary Roy Simato nga pagpasarado sa tanang open dam site sa nasod. Ano wa man nga nataklubi? Aron kini mahisgutan, makauban nato tana okay ng audio ang ani. Regional Director sa Environment Management Bureau sa Region 10, mao ni ang tinuod nga gahi sa DNR. Correct. Og mao ni ang Barangay Guapo sa DNR. Good morning kanimo, Director Reynaldo Digamo. RD, good morning. Morning, sir. Mayong buntag Yay! Art, mayong buntag Bernie, sa tanan din mga kaubanan din sa istasyon sa ato mga soki nga tigpaminaw o sa ato ang Regional Executive Director sa DNR si Red Arlie Adorable. Sir, good morning. Regards po kang Red Adorable. Good morning. Ang pinakauna namong pangutana, Sir Reynaldo, sir, gahi pa ba, sir? Arang gahi pa jud. Yeah. Very good, very good, very Bitaw, good. kanang
kanang Direktor Digamo sir. Kini ni ang kwan mando nga ipasira ang mga open dam site, no? Unahon nato diri sa region sir. Pila ka mga dam site sir ang Nakita nakita ninyo nga murag di makapasar sa standard sa DENR or sa EMB. Actually, Art, no, Bern, sa ato ang region Northern Mindanao, doon na makita 95 ka mga local government unit, no, apil na mga probinsya. O out of this 95, doon na lang kita nahibilin nga 14, no, 14 ka mga open dam sites. Alright. So kung nato kining ingandan sa matag probinsya, sa Bukidnon aduna na nalay usa nga hibilin, no, ang lungsod sa Don Carlos, sa Lanao del Norte aduna pay usa ang lungsod sa Maigo, sa Misamis Occidental ang lungsod sa Claring ug ang Usamis City, o sa Misamis Oriental, no, mo ni akong ikasubo kay kun diin aniya mahimutang nga to regional nga buhatan, mo pa gyud inon na pinakadaghan nga dunay nabilin nga mga open dam sites kay aduna pay napulo Sa Cagayan de Oro? wala apil no Cagayan de Oro, pero managlanpil Sa Misamis Oriental ra. Sa Misamis Oriental, no, dunay Balinguan, Initaw, Hasaan, Tinugitan, Libertad, Lagunglong, Naawan, Salay, Sugbong-Kogon og Talisayan. Napulo. So kanitanan sila direktor kinahanglan nga unsa man mag-usab sila himog ilang kaugalingon nga dam site o labayanan og basura nga kanang makapasar sa standard sa Environment Management Bureau. Yeah, kinahanglan gyud nilo kay gimando magkini sa Balaod Youth Art, no, sa Republic Act 9003 nga human sa 5 ka tuig gikan sa paggawa sa maong balaod noon, kailangan nga sirado na gyud unta ang ato ang mga open dam sites. No, 2000 pagud tong Republic Act 9003. In fact, nagsaulog na kita sa ika-20 nga anibersaryo 2000 sa pa. pagpirma sa maong balaod niya tong Enero atol usab sa atong pagsaulog sa Zero Waste Month. No, diin mihatag sa ato ang halandong sekretaryo Roy Simato sa iyang mensahe ug ang ato ang Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Affairs. So niadtong maong okasyon, no, kita usab dinhi sa Region 10, no, mipegayon kita og personal gayud nga pagpaningkamot nga aduna pay madugang sa ato mga mapasiratan nga open dams. So niadtong miaging katapusan nga semana, no, sa Enero, dito kita sa lungsod sa Talisayan og dako ang atong pasalamat kang Mayor Romil Maslog sa ilang pag-kooperar o personal ginatong nga gi-supervise ang pagpasira, no, diha sa ilahang open dam site. Sir, Ardi. Ardi. Kanang kaninang una Sige. para makasabot lang ang mga ordinaryong tao. Unsa man di ay nakadelikado kung kaning magpadayon pa ni mga open dam site. Daghan kayo siya og mga negatibo nga epekto Bern, no, sa ato ang environment, sa ato ang palibot, no, kay ang mga duga niini mo makini mo contaminate niya, no, sa ato ang underground water. O kung mo madalakit ni siya sa tubig ulan, mo adto sa kini siya sa atong mga kasapaan. So toxic magining mga lisay niya. Tapos anha usab karon ang mga daghang kayong langaw. So kaning mga langaw karon nga usahay wala ra ba ni mga sidula di ta kabalo din gikan. Wala sa atong Okay pa rin, sir. Okay pa rin. Direktor, pwede po ka diri mag-host na mo. Walay sidula ang Walay langaw. sidula. First time na ako nadungan nga ang mga langaw ay sidula. Huwag kabalo kung asa nagikan. Oo, di ko ni mo na masita, di mo papasangin. Batog na sa itong pagkaon. Correct. So, Dalaki siya og kagaw, no? So, dako kay kini siya og epekto sa ato ang panglawas. Okay na tala kung nakamas sila ang langaw. Naka-PPE. Tama. Direktor, unsa man pud aber ang kanang alternative naaba mo'y kanang design nga pagasundon or kanang mga pwede ba nga, talamdan? dito lang yun, pabukid na lang yun sila, palayo na lang yun kayo. Di, bisan pa pagyapon. Actually, Director, no? Singapore, for example, gamay kay na nga actually it's an urban nation. Walay baryo gyud walay rural dia sa Singapore. Ang ilahang kung sabi gyud ang ilahang kanang basurahan naa mismo sa ilahang syudad pero murag park, tama ba, Direktor? Gigamit man, no, doon ay magkuy daghang mga alternatibo, Art, no, Bern.
So kung kaya sa atong mga local government unit, ato silang awhagon nga mohimo sila og sanitary landfill. No, kaya ang engineered sanitary landfill. Ug adunay may mga sumbanan kung asa nimo pwede ibutang nga imong landfill kay di man po pwede nga bisag asa lang. Correct. No, kailangan nga aduna siya gilayon nga dili maminaw sa 500 meters gikan sa mga suba. Nanglan nga wala sa dinasa gitawag natong mga sensitive nga mga ecosystem pananglitan na ay mga eskwelahan o kaya kaninya dunay mga dool sa sementeryo o dili pwede nga dool sa airport. Yan, so doon na kita yung mga sumbanan. So kung usahay magod ang ato mga local government unit na mabugatan sila kay dili man pud tiaw ang gasto kung mubutang kita og sanitary landfill. So mo na nga ang kato mga gagmay nato nga mga LGUs ato silang yawhag nga mag-cluster, no? So buti pa sabot ang halimbawa tulo ka LGU nga magkalapit lang. Okay, no? pwede. O andiha sa tunga, no? Para nga dili kayo lagyo ang pagbiyahe sa basura. So mura dili kailangan per barangay na agyod o mag-uban lang mo diha. Oo, Kanang lang. Direktor, yun ani, naabot ba'y maitampo nga budget ang DENR, no? Or makakontribute ba mo, no, to supplement sa gamay ra ba kayo ng mga budget taon sa mga munisipyo? Actually, Bern, sugod niya itong tuig 2012, no, ang DENR pinagi sa Environmental Management Bureau. Nagsugod na kita panghatag og ayuda pinansyal ngadto sa ato mga local government unit, no, pananglitan. Mihatag kita og financial assistance para sa pag-construct ilang mga materials recovery facility. Diin adto ipamutang kini ato mga recyclables, ato mga reusable o di na kita ipanghatag nga mga equipment sa mga pananglitan sa shredder, no, biodegradable shredder, shredder sa plastic, shredder sa mga botelya. Aduna po kita ihatag yapon nga ayuda although dili tanan sa pagpasara sa ilahang mga open dams. Sir, Direktor, kadi lang, kung imong ipasara ang kining open dump, no, nga mga dump site, naa ba magyapon kini long-term effect? Naa ba sila sundon nga pamaagi unsaon pagsaraan ni nga igo ra ba na siyang tabunan diretso og mga yuta or naa pay mga specific yun nga sundon sila subay sa DENR nga regulations? Oo, aduna gyapon guidelines kana art, no? Dili lang basta nato siya nga tabunan. Okay, kun imo lang na siyang tabunan, naara magyapon tong basura sa ilalom, unya padayon magyapon to siya mag-generate og ginatawag na tog glycine. No, ato iyang duga. Mga duga. No? So, kinahanglan nga aduna siya kaninya mga perforated pipe, no? Sa ibot pasabot ana, duna siya kaninya ang pipe no nga dunay mga buslot-buslot para nga ang iya karon nga duga ato na siya nga makulikta, madirect siya sa gitawag na tog Lisier Collection Fund. Mao po na ang gamiton, Director, para sa kanang mga wastewater treatment pohon. Yes, kana kung giyon, no, kana Lisier Collection Fund mo na sa ato mga wastewater treatment. Kailangan po siya art nga butangan siya og kanini ang gas vents. Methane, no? Mag-generate mo na siya methane. Oo, so kung dili mo na siya ipagawas, magbuot siya ilalog, dunay tendency nga mubuto kaya masunog. Director, kadel lang ha, excuse me ha. Kanino na ni, meaning to say, nada ba mo study nga kung unsa ka kusog makaproduce og methane ang kanang mga inaana mga old dam sites, kay basin makatabang po na sa kana pohon nga mag LPG pa sila nga perting mahala. Nya basin pwede na magamit sa isa ka barangay ra. Yun ana kung asa nahimutang ang dam site, napoy ba yung ana ka mga study? Actually, no, doon ay mga inana nga study na art, pero wala lang palang kita yung compact yun nga data karon. Pero pero posible siya, Director, no? Di kayo na ito i-promote yun, no, ang pagkulikta sa methane, no, sa atong mga open dams kay through time ang kato kasi nga produce og methane mo kato siya mga biodegradables nga nalata, no? Nalata na. Pero through time mawala pag ito siya kung imo nang i-decommission ang imong open dams. So pansamantala na siya nga napa sa methane samtang wala pa gyud gayo na bulok, no, katong atong mga biodegradables. So doon ay tayo ipang-promote, no, ng mga alternative technology kay samtang atong ipasira ang mga open dams,
wala man puro sa muhunong og generate og basura nga atong mga kaigsunan. Tama. Correct. So asa man imo ni siya karon dalhon kun imo ipasira. So mo na kana ato silang So ginawa nga unsay alternative ani para sa mga lokal nga gobyerno labi na mga mayor nga naminaw kanato karon direktor? Oo, so ang ato yun nga final nga disposal facility no mao kini siyang landfill. Pero mintras nga wala pa kining landfill, pwede sila nga magbutang o kanang gitawag na tog TRCA or Temporary Residual Containment Area. Diin kadto mga residuals nga mao atong ilabay dinha sa landfill ato sa siya nga store temporarily, no? And then kailangan po ang ilahang MRI pag magisgutan sa or Material Recovery Facility para nga maminusan gayud ang mga residual nga mahibilin nga mao atong ilabay sa landfill. Karon manggod no Art Burn, nakita nato nga nagsumikad pa yun sa atong attitude no kinaiha sa atong mga kaisunan na usahay lisod pa gyud kay nato sila nga pasundon no tungod kay kana magong convenience pananglitan nagisgot kita kag hina og plastic Kana. ang ato ang syudad sa Cagayan de Oro nagpasa naman og ordinansa nga gidili na paggamit sa plastic no bisan sa mga malls. O apan kini dili pa gyud nato siya ma-implement overnight no tungod kay kinahanglan nato gyud nga i-educate og atong bag-ohon no ang panglantaw sa atong mga kaigsunan. So ang atong mahimo din provide kita o giauhag nato nga dunay mga plastic shredder para nga kanang mga na-shred nga plastic pwede man siyang igamit sa gamiton isagol sa gitawag natong eco-brick. So ma-recycle siya. Kanang mga bricks no. Direktor, kani Yes. para ni sa mga local government na units. Unsa ba dapat kadako? For example, mag-cluster pananglitan lang, mag-cluster si Opol, unsa man mga Opol o El Salvador o Alubihid. For example lang, kani kay mga tapad man ni sila. Yeah. Unsa kadako kanang square hectares, no? Or square kilometers. Unsa ba dapat kadako? Or square in terms of square meters. Yeah, duha ka parameter Art na ang importante nga i-consider kung unsa kadako. Una, pila man ang total waste generation aning tulo ka munisipyo o pila pud ka tuig ang imong gitarget na service life sa maong landfill. Oo. So kung halimbawa, 100 cubic meter ang katong residual waste no kung imong ikombinar ang tulo ka munisipyo kunya gusto ka og 15 ka tuig o 10 ka tuig ka service life sa imong landfill mo to siya imuha karon nga i-compute unya magbari po ni siya karon at kung unsa ang configuration sa imong landfill area kung flat ikaw siyempre magbangag man ka. Correct. Kung pila ka metro pailalom kung bakilid po ikaw magbari po ng imong engineering design kay pakilid man dili man flat ang imuhang area. So mo na nga gitawag siya nga engineered no kay do na siya mga engineering measures so depende sa generation rate no, sa basura o sa service life na imong i-consider nga paggamit nining maong facility. Mo na siya major consideration. So mga pila po na example lang in terms of nanaba mo ngayon sa ani direktor no. In terms of per square meter, pila man pud kasagaran ang budget ideally kay namo ko i-consider ani gahi burn. For example, kinahanglan na siya mating kanang ginatawag nga HDP, di ba? Direktor, no? Correct, para dili mo sunog dito sa yuta. High density nga polyethylene nasa ilawom. Napanan siya mga tubes, napanan siya katong mga liquid waste nga catchers, no? Yung anak tanan. Napanan sila pambutang unsa ba pila ba kasagaran ang magastoan ni sa local government director? Okay. Ato siyang i-qualify Art no kay ang ato ang landfill do naman siya mga kategorya. Kung mingon kita og category 1, wala siya magkinahanglan nga imo siyang butangan og HDPE liner. Pwede lang imo siya nga clay liner ang imuhang ibutang. Pwede ra lapok na ana clay ana. Kanang clay pero sa clay naman kailangan nga imo siya gi-subject sa testing kay do na siya percolation rate nga pwede lang nimong i-allow. Pasabot no. Short term na siya, short term. Short term no ginagmay ra man ni siya. Pero mingon kita karon og mga category 2, category 3 na kinahanglan kini siya og mga HDPE liner, dili lang pwede nga clay liner. So ang pag-develop nato nini, mingon kita usa ka hektarya,
o usa ka cell, no, dili makini mo minus sa gikan sa napulo ngadto sa 15 milyones. So kung mingon kita og engineered sanitary landfill. Apan naabot na kini sa atensyon Art Bern, no, sa ato ang halang sekretaryo, mao nga iyahang gitahasan ang ato ang USEC for Solid Waste Management nga tun-an kung unsa nga pwede ba kita maka-construct ng landfill nga dili makinahanglan og ingon anak kadako nga gasto. Para Pero ano lang. dili pod masakripisyo ang ato ang mga specification. Okay. Kay mo magigini ang dako kay nga predicament sa ato ang mga LGU, no, ang ilahang panudlanan para nga igasto nining landfill. Alright. Pero, Regional Director, unsa nga kategory sa landfill para itong mga plastic na amigo na ito nga ilabay? Dunay depende ka na sa burn sa waste generation. Kaya dagan man yung mga plastic nga amigo, may ni ilabay na po na ito ni sila apel. Wala na ipakaon burn sa cylinder para mapustan, para isagol sa bricks. Kala. Di, napaisa, Director, no? Kasagaran, ilabi na nato diri sa Rion, or I think most of Mindanao, aquifer man gud kasagaran na to mga lugar, di ba? Na ay, grabe kita kaadunahan sa tubig, ilimnon tinod. nga naa sa ilawom sa yuta. Yes. So, bisan pa siguro himuon nato na siya, Director, og kanang short term, clay lang sa, di siya katong engineered nga sanitary landfill, mangin ana. Sa unsa ba kasiguruhan nga ibutang i-approve ni sa EMB sa inyong buhatan, puhon, nga dili madaot ang kinaiyahan ani Direktor kay base unlag kanang pag-abot sa panahon nangahilo na ang ato mga ang katubigan nya wa nay mainom ang katawhan. Ang prinsipyo magud ni Arto nga ang ato ang ilabay din sa ato ang landfill kadto ra yung mga residuals. Dili yun i-appeal ang katong biodegradables kay ang mag-generate magud og lisay ang katong biodegradables mamutin mo duga. Pero kanang naa ang mga residuals dili man na siya moduga. Tama. Mo na nga so kasiguro ta din nga walay groundwater contamination. So usa sa konsiderasyon sa pag-identify sa site selection sa landfill mao pod ang depth, no, sa groundwater. So mo kana nga kinahanglan nga adunay drilling nga pagahimuon para mahibal-an kung unsa kalalom ang imuhang groundwater para nga magbutang ikaw ng buffer. Kung pananglitan. 5 meters ang iyong kalalom sa imuhang groundwater, dili nimo ipaabot sa 5 meters ang imong pagkalot. No? So inana siya nga prinsipyo Art, no, ang doon na magwidaghang mga kriteria basihan, no, sa pag-identify kung asa ibutang ang landfill. Direktor ganani, nganon dili na lang ka ipamugos gyud kay sinsa naman tay balaod. Nga katud lang yung standard kay kabalo ka usay kay ni mga Pinoy, no? Kay kung nay panultihon nga kung gusto, maraming paraan. Pag ayaw, ang daming dahilan. Di ba? Karon, since balaod naman de kana Direktor, ang kani mga LGU, meaning they are required, mandated by law, nga kinahanglan nga environmental nga unsa gyud safe ang ato, ang environmentally safe ang mga sanitary landfill. Ngayon din lang nila naon, mangita sila og pamaagi. Makaloan pa na sila o makahulam sila o makahatag ayuda ang DNR alang kanila whether per municipality or clustered municipalities. Mugi ka Art, no, ang ato ang ipaningkamutan mo magali nga kini nga akong gisigutan nga nabilin nga 14 ka mga open dams. Ato na kini silang ipang-isyuhan og cease and desist order. Niadto pang miaging tuig mga bulan sa Oktubre o Nobyembre. So ato kini karon nga gipang-follow up, aduna paghihapoy nahibilin nga wala paghihapon mutuman. So ato na silang gisulatan nga atong ipa-explain kung ano nga dili nato sila i-endorse kadto sa Environmental Ombudsman para nga makasuhan na gid sila. Hala. Pero Kasuhan kasuhan mga mayor ana din. Muna lang gini ato ang last recourse, no, kung dili ginato sila mahangyo, no, nga ilan na sila nga isirado. So kung kipasara tapos iproseso ang mga taga-barangay or mga taga-lungsod wala na imukuha silang basura na adre? Naagyap po no makuha pero katong kutob sa mahimo kato na lang yung mga residual waste, no, nga so dapat within sa balay pa lang, no? I-segregate na ito. Lang nga ang pagtrabaho nini, magsumikad kayo dito sa mga barangay. Sa barangay pa lang. Ang balaod, nag-ingon nga, ang kuhaon sa munisipyo,
kadto lamang mga residual. Ang mga biodegradables ug mga recyclables i-manage na siya dito sa barangay level. So pero nitabo karon kuhaon naman lang na sa tanan sa munisipyo kaya sa barangay wala man maglihok. Mas kinahanglan gyud ang kooperasyon gikan sa barangay level ngadto sa municipal level. So dapat ang barangay magbuhat pog mga kuan po na, mga balaod po na within sa iya ha. Mga ordinansa. Kay kailangan magtinabangay yun ni tanan, di ba? Okay. All right, Director, digamo sir, salamat kay sa imong oras. Daghang kay may nakutlo nimo sir. Labi na daghang kita mga comment diri napay ng regards nimo diri sir okay. Mura daw kag artista. Hoy, ay kayo pala bim. Mga minyo na mi. Reply lang at nga I like to talk. Director, mensahe nimo sa publiko. Okay, daghang kayo salamat na Art Vernon nining mao nga kagayunan. Ako lang apila no ngadto sa ato mga kaisunan. Ilabi na gayon sa ato mga local chief executive nga taliwala nining atong giatubang pagkaron nga pandemya. Dili usab nato hikalimtan gayud ang pagatiman sa atong kinayahan. Ilabi na gayud karon nga misamot kadaghan ang pag-generate sa mga gitawag natong infectious waste no. Kung matagtaw adunay mga mask, hindi bisag asa na lang kini nato makita, makilid sa kalsada. Hala, asa din na ilabay ang mga mask. Nalimtan ako na, Director, asa din na ipalabay ang mga mask o mga face shield tuod. Oo, dapat dito na sa nato itapon no, sa katong TSD, gitawag na itong TSD facility. Treatment, Storage, and Disposal Facility. Sulahi siya? Gusto na ko ipebalo nga din sa ato sa Region 10, adun na naiusan nga nagbutang nini dina sa Taguluhan, ang grupo ni Dr. Ferdinand Miranda, hapit na kini siya mag-operate na pa sa stage sa pagpanguha sa mga permit. So ako gini nga encourage nga maka-operate na para kini atong problema sa kung asa ilabay kini mga use na mga face mask, mga face shield, masulbad na kini siya nato no para dili maupan din na sa atong mga ordinaryong mga basura. So again, daghang salamat og ating hangyo ang atong kooperasyon sa atong mga kaigsoonang local governments. Daghang kayong salamat, Regional Director sa Environment Management Bureau, Region 10, Director Reynaldo Digamo. Sir, mabuhay po kayo. Thank you. Maraming salamat po, sir. Yeah. Alright. Oras alas 7:41 na. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit
Hatid sa Save More Pharmacy sa Kugon, Carmen, Capital Compound. Sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen ug Hasaan. R&J Pharmacy sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod. Og sa Cure All Drugstore sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you. Alas 7:45 na, og init na kayo sa gawas. Ito na naman po ang inintay ng bayan, ang Gugmang Gihahak serye. Kung asa ang istorya, tibok si Mana na ha. Dati kasi dito speakers, Gugmang Gihahak, lahi-lahi matagadlaw. Kani siya, series hantod Biyernes. O siyempre ang Gugmang Gihahak natin ay hatid sa atin una ng Biramax Capsule. Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Pwede. Pinaka the best. Ang Biramax maka-boost. Naman yung meaning ng Biramax. Biramax B. Maka-boost sa immune system. Ang I, increases stamina for men and women. Ang R, rejuvenates cells and regulates blood flow. Ang A, antioxidant. Antioxidant. M, maximizes sexual satisfaction for both men and women. O letter X, extra power and strength for sexually active men and women. Kaya kanya itong Biramax, pwede sa bae, pwede sa laki. Ay mo kabalaka, 100% all natural herbal capsule. FDA approved, no side effects. O kabala mo asa na available na ha. Sa Save All Pharmacy, Parmasya Oro, sa Oro Pharmacy, bisita na mo dito. Pangitalan ninyo ang Biramax Capsule. Gabi kayo gabi ihanton magbuntag lagi, apertiha. Oga, yun lang. Okay, bye. O siyempre, kinigyato gyapon sa The King of Colon Cleansing, ang TCK. Bagay gini kung ako ang Hilas King. Napoy, the Colon King, ha? Gwapo kayo. Ako nang gisagunson sugod pa itong Lunes. Lami kayo siya, eh. Kay fruit drink man siya, na yung mga sagol ng mga malunggay, dagan kayo. I-shake lang nimo sa bugnaw nga tubig. Tapos ayo dugaya, kay mugel man na siya, imna diritso, alami, tamis. Ang nakalami siyang iyang pagkatamis kay stevia iyang gamit. Pagka morning, alami kayo. Hapnoy kayo. Katoy mo magipang kaon nga, ibutan to na birthday ka. Dagang kayo nakaon ng mga bad food, mga cholesterol. Mga oil, mga di maayo, wala. Diretso. Hinluan ang imong mga tinaid, ha? Pagka perfect yun yung the King of Colon Cleansing. TCK. Pwede po ninyo na-search sa YouTube or sa Facebook ang TCK, or available po ni siya sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy ug sa Wow Pharmacy, sa Bukidnon, Bofarco, Valencia Pharmacy ug NVM Pharmacy ug sa Iligan, AGR Pharmacy, FK Pharmacy ug Salam Pharmacy. Hello diha sa inyong tanan. Kay Sir Paul, good morning Sir Paul. At syempre, ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Ingusero. Pogi, mahirap talaga maging heartthrob. Baday, good morning sa inyo da. Mahirap ba maging pogi? So far, very, very hirap. Very hard? Very hard? hard. Yeah, why very hard? It's Because to be there's a very- lot of the girl to picture you. very temptation. Many temptation? There are a lot of temptation how to
maglisod ka how to kan ba? how to To manage, how to refuse. how to manage in your legal wife. So, mo nang mabaliban na lang yun ka. Very defensive in myself. How are you, brother? How So far I'm fine. There's still COVID in the city? Sa I think the taxi drivers are not scared of the COVID anymore. yeah, they don't scared because for the purpose in your family. Always be driving before you driving your car to remind all the taxi drivers listening right now. If you go out in your home, always be pray Always be praying. because So that's your always your daily routine. yeah. Every day, pray. If you break the night time, you like to thank God to save in your travel. In the morning. In the morning, you always be pray. What is your prayer if you don't mind? For me, always be pray. On the ride my car, be safe, and the COVID, be safe, and the purpose why stay in the world. Always be pray. You're going to the Bukidnon. Always pray. Very good, very good. Your travel, your Yeah. driver. Of course, do you have a driver in your van? Yeah, God is guidance your driver. Be safe in the trip. Grabe na kayo mo English dito. Murang nag-New Yorker ba? Yeah, you know what I'm saying, Yeah, baby. yeah. Like, you know what I'm saying, baby? Like every morning. Yeah. Now, before you travel, you have to praise the Lord above, man. Now you praise the Lord above, man. I just say thank you, Lord, for this grace that you've given me. Thank you very much. Ito na po ang ating Litos Quote of the Day. Before I quote of the day, I have greetings. Yes, of course. Yeah, shout but- out. No, it's shout out. Yeah, I shout out to happy birthday to Chef Freitzy Ben Brasso from Daddy Jarmark and Mami Kia and Mami Big. Good morning. Happy birthday! May pang kwan niya. Unsay tawag ka na bitong gi-slice gani nga mura og kanang kwan? Yeah, pizza ba na? Pizza. Pizza na. But anyway, quote of the day. Life is 10% what happened to you and 90% how responds to it. Unsa? Response to it. Ang bali isa na. Oh, respond to it. Sige, paki-convert. Life is 10%. Ang kinabuhi nga 10% amo ning gipalinding. What happens to you? Unsay nahitabo nimo? And 90% Ang 90% how you respond to it. giunsa niyo pag-reply o gikaon. To it man. Lahi man to nga i-eat man to nga kandang. Adili ni mao nga it day. Ito na po ang sumpay sa atong gugmangyak serye! Dear Kagay Bernie o Kagay Lito. They're the hard burning and the hard lito. Parehas na mikalo ato ni kuano katong manok nga pula. Oh, parehas na yan to. Kagahi Bernie Kagay Lito. The hard burning and the hard lito. Grabe nahatag na gyud ni Kaloy sa ako ang ako mga panginanglanon sa balay. But Kaloy give me What I need what I need in myself to in my house every day. every day and they very lot of expenses. Apa nanto karon dako gyapon akong pangutana sa akong galingon kung asa sa nakakuha og kwarta. But I struggle of my mind where get Kaloy money. Busa gadudan ako. But there's what do you mean Duda? I have doubts. Huh? But there's suspect. Where get money Kaloy? Busa hinahinan ako nag-imbestigar kang Kaloy. What will it be investigate to Kaloy? Okay nga diyan na itabo. This is the starting of Love Life.
Langga! Woohoo! Langga! Wow, susa. Hoy! Di na mao nga kwa sa CR na nga portahan lang sa CR na, sa CR na. Langga! Woohoo! Uy. Langga. Katamis basahan mo ang halok ha. Langga nang kanto akong gipa-deliver nga hollow block o kan ba? Kabilya giabot na ba to? Oh, niabot na to si Quandre, si Dodoy Dadya. Gihaton niya ng mga balas diha. Napay mga, sa panabi, napay mga hollow blocks, napay mga kabilya. Sa pa mga extend. Kantong tiles lang, di ko ganahan ang magtunog na to nga rap road kay tumban. Niabot pa ito diri si architect Franklin Saplot. Naghatag siya ni nga design ay. Saan nga balay ni? Saan nga balay? Mag-extension ta na. Ha? Extension ta. Ayaw pag binuang lang. Saan mga extension? Extension ta dito ta sa 5th floor. Grabe ni nga balay yun. Tingala ko ni, yung ko ni architect Franklin Saplot. Saan ning isa nga na may laing balay nga napay murag naka-aircon pa. Doghouse ran daw nilang. Grabe. Pati doghouse na to, may i-improve yapon. Oo na aircon kay di katulog asaba kay ero lang di ta katulog. Talisod sa kayo gwapo atong doghouse tapos askal man eh. Kagiron pag yun nga askal. Pulihan na to ni mga kuan husky nga na. Mahal kay to lang. Ha? Mahal kay to. Tuo mga nali. Kaya na kay pwede na mo sukol o kig-away na kay erong buang. Adjud lang yun, be. Grabe naman gini mo ha. Oy, murag. Dagan naman yun kay kakwarta kalit ha. Paspas kay mga pangitabo. Katong Lunes, wa pa kay kwarta. Karon unsa na karon, ibis na. Dato na kayo? Dato na kayo. Bora di na uga. Kasi lang ganahan ko ani nga ma-provide na nimo, ngayon tanan na Ay lang, ganahan gyud kayo kadtong ko. gipadala nako 20 mil sa nag-deliver. Natag ba sa imo? Ha? Natag nimo? Kaya ay ba niya? 2,000 na kong giyata siya. Ay. Ipagsiyan ako. Kaya ay ba niya? Sortira ko, halira ko dali lang. Ikaw piktusan ko na mong kuto-kuto ni mo karon ha. Ano, sagod ka lang ngayon. Sa naman ka? Nalipay mang gyud Labo ko. sa una watay trabaho. Sige kagyaw-yaw. Karon nga, tagaan na kasi imong gikinanglan nun. Napay allowance. Katong imong koko, wala taga kikwintahan. Wak ko ng kwinta nimo, tanaw imong koko karon no. Nanay cooler. Isog kayo ka. Sige, in English na ito mong gisulti. Be. Sige, in English na ito. Be. Isog kay ka. Your Hans is there's a rainbow. Sa una, ako ito. Sige, in English na ito. English na ito. But the past in my life, no work. You're very putak your mouth. And now? And now there's a lot of money. There's Still putak. still your putak in your mouth. What happened? Di bang good? Kay, sa bagay, ganahan ako karon kay lamin na akong kuan. Kaimtang, lamin na akong kuan. Pero, asa mo gini mo nagikuha ng kuan ng mga kwartahan eh? Ay na. Ay, gisusi-susin ako imong Facebook ha. Wala pa ba yung Facebook karon? Bantog ra katong last kay dugi kay kani update. Naglay naman lay kag kuan. Ha? Lain na po lagi mong Facebook ka na. Nasa punta ka ha. Gitag kasi mong pari. Ha? Hindi naman mo ito ginagamit ito mong first account. Ha? Naman na kailang account lagi. Ang sige nga niya. Talakita pag yun ako. Nga na yung mga dagan babae mong kauban. Ha? Sa burag na ito gawa sa bar to. Si babay. Ay! Kapalubya ka sa ako nga. Galakaw-lakaw ko sa'yo magabi. Ay, gapa picture. Oh, feeling sikat mo ka ha. Dili ba ito sa sadsad? Dili ito sa sadsad. Dili pa sa sadsad. Dili ito sa sadsad. Kaya dili man to sa barangay. Wala man sa barangay. Wala yung backstage to. Burag human naman to. Nag-Jollibee naman mo. Si Eric, Wandokol. Kabalo na ko ang yung style ha. Nga i-parking na ninyo sa gas station. Unsa Sa na? mabalin din mong taxi. Para safety call. Para pagkuhan ninyo, makita rin yung sakyanan nara sa gas station. Nag-coffee ra ako. Nag-coffee ra ako. Nag-coffee. So, tiro ko. Ikaw, laparoon ka. Agagay! Ikaw ha? Sa mga Kasi, usa man imong gipangbuhat? Di mo ba si mga illegal imong gabuhaton? Sa illegal. Pag-sure na. Nagtarong tag negosyo niya. Hapit na yung oras ko, lo? Lago na kayo ha? Ayaw ko. Ano ko sa'yo mo? Kasap, so, tiyan o. Isa lang. Sige. Asa hagikan? 50 mil lang. 50 mil lang. Ima na 50 mil lang. Pag sorry, siya dito lang kay marag-init kay kagulo. Likaw na ka? Wala pa. Alilikaw na diri kay kabalog bito nga. Oh, Ikaw ba ayaw pagbabasa sa imong likod kay basa imong likod? 20 mil lang. Dali sa trito na tayo pag-ilis Lang, hapit ang oras. Lang, 1 minute na lang. Sige na.
Kira po kayo kung bagagnaw ni siya, no? Saan tamang yun nga? Antod ka ron. Lami man akong kahimtang ron. Lami na bagong LED TV, ana. Pero antod ka ron, wag yung gyapong kabalo. I'm sure ugma na gini may baw ang Birnis naman. Uy, great sa nato niyo kang Jefferson King De Leon. Happy birthday kang Cristino. Bro, Cristino. Banak, gikan pod kang Jung Obsuma. Oy, boss, kinaling! Fire chief ni sa El Salvador. Oo naman. Fire chief sa El Salvador si Bro Cristino Banak. Happy birthday! Happy birthday! Noble Clyde Talampas. Nagatanaw riya sa Tagbangi Elementary School. Mora to, happy birthday. Katunggikan pa nag-night duty, karon pa nang uli, padulong sila mga balay. Salamat kaayo nga kamo gapaminaw kanamo. Dapat bang iban na, idili na ang paggamit og mga straw or stirrer nga mga plastic. Ang oo niingon 80%. Ang dili niingon 4% ra. og ang Depende kung mulutaw ang imong amigo, lahi to nga plastic yung pasabot. nakakaisalamat sa pakiguban kanamo. Once again, thank you. Salamat, yung kayo. Imbitaas labing nga una tamam namilit ka to i-like if i-share nga. Among Facebook follow. page Gahi ni Bay, paki-follow. Bitok University diapon mi nag-air og ang among mga podcast nasa nasa Gahi ni Bay podcast og nasa mi sa YouTube Gahi ni Bay. Unya, pag magsugod mo sa Gahi ni Bay, home radio 93.5. Feels good to be home. Ay na napat siya. Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na para pagbuntag, pag-on ninyo, mauna na siya. Ha? Salamat kayo. Thank you very much again. Makita-kita na po kita, ugma pohon, ugma sa Birnes. Ha? Susamang takna, susamang istasyon, timani ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa itong katilingban, kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Monhok Jr. O ginamnami nga ang bana nga gahi nga perti ka gahi yun. Sa uban di naging muling ini si Bernie Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like